Oy, oy, oy. Buutan ka ba? Unya na ka sa posisyon. Dili na maayo ang buutan nga naa sa posisyon. Kay mahimo na nga korupsyon. Gusto nimo mahibaw-an? Intro. Yo! Ako si Dan Lukisan. Kung gusto nimo mahibawan ang magkalain-lain nga korupsyon dinhi sa Pilipinas, tuslo ka na ang subscribe button kay para updated ka pirmi sa akong mga video. Wow! Nun ani. Ang atong topic is ang slippery slope. Ang slippery slope mao ang proseso nga gamay nga sayop nga dili giatiman hangtod nagkadako nga nahimong sistematikong korupsyon. Bisag ang buotan nga bisag ang buotan nga tawo kung pirmi mag-compromise o magkompromiso, mahimong madala or mawala ang integridad. Halimbawa, magsugod sa gamay na pabor. Ingon ani, ang barangay treasurer gisugo sa mayor nga i-advance ang pundo para sa pista or para ibalik ang dayon. Karon tungod kay gusto niya nga makatabang o para man pud sa katawhan iyang giaprobahan. Sunod nga compromise giingnan na pud siya nga gamiton ang pondo sa health program para sa campaign materials. Nagsugod siya rationalize pero pareho raman sa mga tao. Tapos sa pag-normalize sa kadugayan, nahimo na gyud nga normal ang pagbalin-balin sa pundo. Ang treasurer nga maayong tao sa una, wala nakabantay nga klaro na gyud nga corruption ang iyang gibuhat. Mao nga dili maayo ang buotan nga naa sa piesto. Kasabot kay duklukon ko na yung duklukon ko na yung ayaw ko pagpanaguta.